Marge. Ginaingon, kaniadto, huwaton nga mulingin ang buwan una pakaslan. Pero karon, mulingin na lang ang tiyan, pero dili pagyapon pakaslan. Mao kini nahitabo sa akong kinabuhi, nga dili nako mahimong mahikalimtan. Hi, Mars! Asa man, pang manicure, pedicure ka? Oo, Pepe. Lingkod. Marge! Ito nga na si Mana ba? Bakit mo ni Renel? Sweet kayo mo, eh? Mao ba, Bebe? Pero may buong lang ko sa inyong ka-sweet last week. Wala mo. Sa inyong relasyon, oy? Isang linggong pag-ibig ni Emil na Pape. Ha? Unsi wa nami. Ngano nakapangutan naman ka anak bayot? Kuan manggod. Gahapon ba? Lain isang babae nga ako nakita nga kika-holding hands si Renel, oy? Unsa? Lagi. Itagad mo kay kong Renel. Pungutan na siya, ha? Pungutan na Jod. Gwapa iyang kuyog. Medyo. Unsa iyang buhok, Bebe? Short or long? Long. Blonde hair. More taga-nightclub ang dating sa girl, Marge, oy? Mao ba? Ay! Tabagod. Pili day danong color, sa gusto nimong color, ha? Sa manicure, Marge. Unya na lang kung magpa-manicure, pedicure ni mo bayot. Kaya tuon ako si Renel sa ila. Oy! Sure di ko apila sa inyong trouble, Marge, ha? Ikaw ko ni Soltes, akong nakita. Si Bibayot, resulti naman na. Ha? Tabian din bayuta na. O siya. O ganong masako man ka, ha? Sultihe ko, Renel. Kinsa tong babayhan na ang imong kuyog gahapon? Amiga. Amiga lang? Amiga lang ito na ako. Di mo ka matuo. Unya. Mag-holding hands di ay. Buang di bayuta na. Ato na ko sa baby siya parlor. Renel, ayaw kilapti si baby, ha? Ayaw ba yakyod? Ikaw ba bayuta ka? Ikaw ba? Ano ka, Renel? Mutan na ka? Ha? Nga namin sulti mo ka, Marge? Nga may kuyog ko gahapon. Ha? Silabtanon kikang bayuta ka na. Bungian di ka. Wait. Ay, nabuga suko, God. Wait karon. Ikaw naman kung nangutala ni Marge kung nabuwag naman mong duha. Kaya kita mo kagahapon nga may ka-holding hands nga badge. Matukoday ka nga tinuod man. Nagkasukot ba yata na, tagad kay ka nako? Nag-smile ba kay ka nako? Next time, kung may makita ka nga may kuyog ko, ayaw pang hinabot. Nakasabot ka? Marge. Gitag ka sa atong mga pics katong nag-beach to ba? Guwapo kay kaday, oy. Pero, naulak lang yung tummy. Lemon lagi, girl. Unsa? Lilingin na yung tiyan? O saman, mabdos ka! Unsa? Ngano ni sigaman na imong mata, Renel? Mabtos ko. Sigagod na sigam nimo ko nakalitan ko sa imong gisultiron kay dili pa ko andam nga may mong amahan. Unsa? Di ko gusto magbinyo, Marge. Oh, live-in lang sa takong mauna. Okay ra ko nga mag-live-in una mo. Pero human unya ipanganak ni Marge, kanang iyahang gimagdos, pakasal niya mo, Renel. Oo, nay. Renel. Ayos ako sa mukha, Marge. Kinsa man gud imong ka-chat? Wagod. Di tabi, good. Ano mo tanong ba sa... Mutan ka sa cellphone eh? Hala, no? Live-in partner ka ako nimo. May katungod man siguro ko nga mutanaw sa imong cellphone. Dili, tika asawa. Di man eh. Live-in partner lang ta. May limitasyon yung pagpaghilabot na ko. Unsa? Evening, sir. Down. Ganyan na sugod ang pag-perform sa banda? Bako lang, sir. Lingkod lang siya, oh. Kung malagkanta ni Judith, ako siyang palingkod. Tupad niya. Salamat. Unsa Renel? Kumakot ni Am? Lagi. Okay na ka? Okay na. Sana, mandawas na sa din sa club, Renel. Oh my, ano ba yun? Oh, look! Si Renel! Uy, sa niya niyang blonde hair nga girl. Da! Kanya lagi yung mga ikal, oy.
Itaglaing putahe. O dyan! Bijuhi ba yun? Bijuhi ba yun? Bijuhi ba yun? Sabda na ba sila sa Indonesia Sabda na ba yung hotel? Diba kita na ito kang Mars? Ay, sorry ha. Naghubot na lang ko sa kong sapot kay alimuot ka na ang disulob ko. Lazaret man ko. Yan anak pa nilap mo ka diha. Materialis fuertes, magkaglawas, Judith. O yun na. Oh, usa pa. Lugusan, di ka mo ba yan? Ano mo din? Nagtagbaw sa akong pinag. Judith. Renel, bangon. Ka, sa'yo ba mo na mo ko eh? Unsay sayo? Sayo pa nini mong alas 2 na hapon? Oh, Kinsay naghimo ni mo kiss mark, ha? smart ba? Oh, Naa pa dapit sa dughan, dapit sa imong kasing-kasing. Ayaw pag March na ko. Kinsay imong gikauban ti buok gabi eh. Katumburikat nga di mo niyang babae nga senior sa usa ka nightclub. isa pa, ano mo eh? Hinayan ang tingog mo. Animal ka! Wa ba ka matagbaw na ko? Nangita pa yung kaglaing pitsay, ha? Animal! Renel! Sakit na magbukog ka! mo, Robert. Ustulat! Mark! Sakit ang amang diyan! Ginugo! May may agas dugo! May dugo may agas sa imong paa! Mark! Mark! Ay, ganugon. Nakuha niyong baby ni Renel Marge. Maayo ra sad nga nakuha. Pagbuot siguro sa Ginoo nga makuha siya aron dili na siya maapil sa kasamok namo ni Renel. Unya, sa may ang plano ron nga. Nasakpan naman mo ang babae ni Renel. Unsa pa? Makikita ko sa babae. Si Judith? Ako dito ha, ako tawgon. Judith! Nakita ni mo eh. Live-in partner ko na siya ni Renel. Arita dili magsulti. Unsay mo tuyo na ako nga ni amagit ka sa nightclub nga akong gitrabahoan? Ako'y live-in partner ni Renel. Magpakaroon ingnon tang duha nga naa sa salida sa sine. Ako ang asawa ug ikaw ang kabit. May relasyon ba kamo si Renel? Relasyon? Kabit. Mistress. Kirida. Manginilog. Kapila naman nag-sex ni Renel. Ha? Kapila. Kausa? Kaduha? Katulo? Kadaghan! Sa ni na nang giluag-luagan ni mo sa Renel? Sa ni mo nga dili ka mo exhibition kung mag-sex mo? Dili parehas na ako. Nga kung unsay gustong posisyon ni Renel nga akong buhaton, aron masatisfied siya na ako akong buhaton. Ikaw, nakahimo ka bang bisag unsang posisyon sa sex? Ha? Laing-laing position sa sex. Mura kog nabukog sa akong nabati. Gikan sa baba sa kulo kadidang sa akong live-in partner, nga lain-laing position sa sex ang iyang gibuhat aron lang matagbaw si Renel niya. Mao di ay nga ganahan kayo si Renel ni Judith kabit. O katuman kasama ang kaagi ni Marge. Dinhining tulumanon. What's the style? Lain-laing position sa sex style. Kini mao suglanon gisuwat ni Cecil Daniusos Cabrera. Dalit sa RMN Drama. Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.